driver nga naapiki sa paghunong sa iyang gimaneho nga truck ni bangga sa lain nga trailer truck nga naghunong sa stoplight sa maiskina Rabaya Street sa Talisay City. Nunot sa kakusog sa impact na pasok sa lubot sa trailer truck ngadto sa atubangan nga gilingkuran sa driver. Naputol ang walang tiil sa driver nga si Robertson Villaseran, taga Barangay Lorega, San Miguel, Cebu City, kinsa nagmaneho sa truck nga nagkarga og mga karton ug uban nga scrap materials. Nagsumpay-sumpay ang panagbangga diin ang nadumbulan nga truck midumbol sab sa lain nga sakyanan nga nagdeliver og package dayon na bangga pod ngadto sa usa ka multicab. Hinunwala ray lain nga nangangol gawas sa biktima nga si Villaseran nga gidala sa Vicente Soto Memorial Medical Center aron magpaalim.